divisions. Usa ni ka element nga imong magamit aron sa pagbahin-bahin sa content sa imong page. Kasagaran ni nga ginagamit uban sa CSS sa pag-layout sa page. So unsa ang naong aning div or divisions? So mani siya ang mga elements nga atong magamit. Una is ang div. So sa div, magamit ni as containers or sudlanan sa laing elements. O kaning span, magamit sab ni siya pero para sa pag-modify or pagporma nimo sa imuhang mga text inline or linya lang siya sa mga text nimo. So, dito ta sa demo. Nanakoy naka-ready diri daan nga file, no? Nga pangalan niya is divisions.html. So, sa division, para magamit nato ni siya, sugod ta sa start tag nga div. O iyang pares is /div. So, diri sa div, pwede sabta makabutang diri lahi nga mga element or mga elements. Pwede sab ka magbutang og div diri sa sulod sa divs. So, kung for example, magbutang ka diri og kuan, paragraph, test. Okay. So, ato siyang i-check sa itong browser. So, kung makita ninyo, normal lang, no? So, kaning div, dili ni siya makita. Bali murag abstract ni siya nga element. Pero, behind ana niya is divided na siya or naana siya yung mga division dire. Invisible lang siya kay dili man siya naga-display nga element. So kung magbuhat na po kag another div, for example, example dire. Quick brown fox jumped over the lazy dog. Okay? So refresh na to. So, kung makita ninyo, murag normal lang siya no nga paragraphs lang ang kuan kay paragraphs lang man ang visible nga element or element nga mag-render sa browser. Ma-appreciate ninyo ning divs kung moabot ta dito sa lahi na po nato nga tutorial kadtong CSS or cascading style sheets. So, sa pagkakaron para makita nato ang ano niya no, unsay pwede nato mabuhat sa div, magbutang tag style. Okay? So, dirita sa head, magbutang tag internal nga styles. So, for example, div, magbutang tag border. Solid, 1 pixel, black. Okay? Check na to. So, kung makita ninyo, no, each div na siya border. So, ang div mo span na siya or mo stretch na siya sa tibuok length sa page nimo or sa document sa window. Okay? So karon dito ta sa span. So sa span, ma-apply nimo ning span inline. Mura ni siya div pero inline lang siya or subay lang siya sa linya sa text. So for example kaning brown fox ato ni siyang isulod sa span. Para maka-style ta. So gisulod na to ning brown fox sa span. Karon ato siyang butangag style. Ito na to color brown. And then butang na to font weight. Set na to into bold. Okay? So karon atong i-refresh. So kung napansin ninyo, ang katong brown fox na change na siya into brown and then naka-bold siya. Okay? So, mo na siya ang gamit sa span. Pwede ka target og specific nga mga section sa imong text for styling. So, mo na siya.